Sumaayong buntag sa tanan. Good morning guys. Ngayon, mag-upload ko kang Antenisa. Dito lang ako mag-upload kay Antenisa. Unya, grabe kayo ang ulan. Gikan siguro to mga alauna. Padulong hantod karon. Nagbungtagay na udto naman pod ron. Alas 11 na. Grabe nga ulan. May langula ni na kuha ng wifi ba. May ba. Kusog kay ulan guys. Nagbuntag. Grabe jud ka kusog. Kusog kaayog tubig. Uy, danlog og kusog ang kuan guys no. Kana ang ulan kay hagwas man ang kuan. Iyahang kining danlog. Wala, kusog kayo dyan. Call! Call! Uncle! Mataagi na ni guys para plinta kay grabe ka danlog. Oh my god. Muning palibot sa amuan diri sa ampo agi ani ha. Madlok mo ko ani. Magtabok man ko guys unya kay mahadlok ko dito dapit sa agianan jud kay sog ang baha. So nagpa daplin ko. Dani uwan ko. Guys, oh. Ito na yun ang kuan sa Bagyo. Bagyo garo to. Ulan nga nagbuntagay. Ang ganihan eh. Di ko kaagi dani. Nag-upload ko di ko kaagi kay kusog ang baha jud sug. Kusog gani ganina. Ladili ra ba kuan oh. Na ay saging. Kaon ko ni basin dili bugtok ba. Lungagon. Buwang narabas niya. Dili oh. Saon ko ni pagkuha. Mga pita guys. Ay muna sa Mapua. Bugnaw mga kayo ah. Lunak
Ayos kanan. Ikaw na guys, magkape na ka. Wala kay kanina. Sayo kinitong mata mga tatanaw. One, two, three. Asawa ni pare. Ayun. Nakuan dito. Dito. Automatic na. Nakuan dito. 4, 5. Na, makita gani ka na o. O. Tignan hila guys. Hello guys. Dali. Ako ikaw ang karon. Ako
moments later. So karon guys, namista mi. Kasama namin si Jimbo. O na si Jimbo no, ug napod si Janjan, naa si Mario, kauban po namo si Mario, naa si Marvin, naa si GL ug naa pod si kinsa man ni isa. Ang kauban namo nino. So dinaa mi sa kinugitan. Unya karon kay naman tag lagi sound, so atong gi voice over. O bambam na dismi. So ang among sudan lauya, naay adobo, naapoy lumpia. So nangaon mi dani guys. Unya karon naa si Marvin no nga siya kuno magkuan sa adobo char. Lumpia kuno iya. Unya ang among giubanan dani si Jimbo nga igagaw nako no. Unya siya nag-uban namo dani sa kinugitan. So pag human kuno na mugkaon karon mga tumig diskuhan. O kay layo-layo distansya po ni sa amo. Akong i-voice over kay naay sound. So na si Marvin no, dako kayo ang nga ni Marvin. Naapod si Ryan. Okay. Og si GL, Jan, Jimbo, og si Mario kasama namin. Og napod si GL, sige, bambam na lista mga palaos. Okay. Nasa mapua. Unya, Simboryo, day nino. So, shout out day sa kanang na ako'y mga followers na nasa Bohol. So, Dawis Bohol, no? O, naapod dire ilahang mga parinti, no? Mga Simboryo groups. Kaon mi kay lami kuno kayo ang kuan, lami kuno kay sangatanan ang unsa man ni unsa may nalami na Marvin. Lami kuno kayo ang pork stick. Naapo dayon dani. Unsa naman sa ni si Ryan nagawara-wara si Ryan kay lami kuno kayo ang kuan kana ang lumpia. Si Janjan po daw, nagbulyada po si Janjan, no? Lami ko no kay guys. Nandespiras mi. So karon pagkahuman na mo, napay dibulto. Sa baro na dibulto na nailauya, lainit pa kayo na si Marvin, kakaway-kaway, gigtaman, gipadulitan, ginang lauya, no? Naapod, daghan kay migsudan karon guys. Igagaw manini Jimbo. Ug na po si GR. Ginatawa po si GR kay wala niya madutli ang bukog. So mga gara na kay mi guys no kay anak man lagi kaon-kaon siya napod gamay kay naapod mi gitagaan pod mi og red drum kuno. Banat sila kaon. Okay, nagbanat-banat sila kaon. Nailumpia na ay kuano na mga pagkaon nga daghan daning Dawis. Dispiras pa ni pero maraming pagkain dyan. Sige, agaw ni Jimbo. Pagkatapos na magkain, punta kami dan sa diskuhan. Human na si Ryan ko no. Siya babay, human ako kaon. Okay. Si Janjan naghunghong na po si Janjan kay basin ridom na po na ipaliton. Nagridom-ridom kaya naman among busing kauban na si John Henry Tesorio. Ay taga Bohol di po na, taga Santa Pi. Ay agapi, Santa Pi baro na siya nga pagkabuhula na. Liwat po nila si GR nagpiyong-piyong na. Kay murag nagabaan na. Og naapod si Jimbo. Si Jimbo di man na siya may nag-uba namo no. Bana tagkaon guys kay lami kay lumpia. Ang lumpia lami kayo. Manawa di na sa kaon naguban muna si Jimbo muna mong giubanan ako ng igagaw no na naa sa nasi uyuan sa kinugitan Simboryo mga Singboryo ko no na naa sa Dawis shout out ko no diha sa iyang mga parente ingon si dia Dawis nga Simboryo panguan na diha kaon ko no kay paghuman kaon to kuno beer sa gawas daghan kaayo adjust kay nami busing karon kauban human din mga tumig diskuhan siyempre pista man pero pag human maguli rami kay distansya ra ni samo
layo ra ni sa mua kay narami sa balingwan unya tuwa mis kinugitan nan dispiras nang gimotor mi at tulo ka buk motor isa lagid mi kilamisahan ani napa si Janjan kumbate sa kaon nagkumbate pa mi kilami kay sud ano. Okay. Unya karon kay na may sound so voice over ta guys. So inani nang lami kay lumpia guys. Napay mga adobo. Naapay sila'y hamonada lami kayo. Naay humba nga pinatamis-tamis. Naa dyan na din ni sa Mindanao guys. Humba naman pinatamis. Dili humba nga kuan ha nangka. Humba dyan ni nga humba. Tininuod ni nga humba. Nga si Janjan di nagtingog kay bulyada sa kaon. Kaon mi des kay wa nay may lain atuan balay. Maura ni. Si Jimbo may nagdalaon niya. Kaon-kaon sa midani guys. Okay. Lumpia na lami kayo guys. Muna siyang lumpia. Kana siya muna siya ang dibulto dagko kay guys. Muna siya no kanipod siya. Kana ang humba to. Humba ni dili ni karne. Okay. Voice over ta guys. Practice tag voice over kay naay sounds. Naghunghung na si Janjan nga daghan ako no rhythm dito sa gawas. Naagid kay muna mong busing guys nga nag-uba na mo. Duha ka busing. Uman ha. Mangaon ta guys. Kaon ta no. Magnaon ta ka lami kayo. Nay mga ridom-ridom dani. Magkaon-kaon sa tara guys. Kaon ta guys. So no, lami kaadyo. Atong kaunon uto pa kaawa pa mi nangundang guys. Kay kamera ang tao ani. Human na ilang mga bisita o katong naglabay o mutong tag-iya ani. Ngayon siya guwat-guwat sa kuno kay nay cookie. Agoy ganay kompleto gini basta mamista no. Itagaan mi ging kuranan pero wa ko maingkod kay ang kamera lagi nako nagsali ko og kuan ugasan ako maplastar ang ako ang cellphone no kay wa man ta stand. Gana sila mga guys nangaon na sila. Hadlok sila kamera. Sa nagkamera man ni na CCTV din sa tong pagkaon. Wa sila kabalo nga nagkuha kog content no mo nang gatindog-tindog ko. Kasama nako akong mga kauban. Ako mga kauban kay human naman sila pangaon no so nanggawas na. Nga si Janjan kami ni Janjan nagkaon-kaon pa mi kay lami ang lumpia no. Kaon pa mi. Kay nig human na mo kaon ron magpahuway mi naapod na sa gawas no na sila akong mga kauban sa gawas kay naa na puy beer. Nga pag human na mo kaon dani sure na ang Bernaber. Pero dili may magpalabi guys kay layo ra ni sa mua. No tuwa ra man ni sa kinugitan. Unya kami muuli pa mig balingwan nya pabukid pa man mi. So basta lang jud na makakaon og napoy inom-inom gamay. Unya ingon ang ako mga kauban na mga dito kuno og diskuhan. Didto mi manghapit mi kutob ra gud mi ang alas 12. Pagka man alas 12 magtanaw-tanaw mi kadali pangwan manguli na po dayon mi. Okay. Kay kana si Busing daghan man kana siya baboy. So kuan pa na siya. Mahog pa na pagkabuntag o kana siya mga kaanak na sa tag-iya, mga simboryo na sila nga pamilya. So nagkuan lagi kay nganong nagtinduga kuno ko. Pero wala sila kabalo nga ang kamera naa sa lamisa nako gibutang. No, nara. Kaon ta guys kay lami man no. So kaon-kaon na sa ta guys. Napa si Marvin So shout out day ko sa mga followers nako no, mga subscriber, mga kana ang mga tanan nakasuporta nako nag-support no. So thank you so much sa inyo ma'am, mga madam. So na walang sawang support. Hope na dili mo mapuraan sa mga video pag tanaw kuan mi no kana ang salamat sa tanan-tanan no. Kaon ako na lang isa na bilinda ni guys kay nga ako kay nagkon palagi ko kay magkuhag content napod si uncle taga Mapua po na taga Mua Silingan no. Kay na nagabaan naman sa Tanduay no. So nagsayaw-sayaw na
Okay. Naku, kaon-kaon pa ko dani guys. Hinay-hinay raning ako. Ako mga kauban, atuan na. Kay puro man ang igagaw nako. Puro-puro lang mga laki. Ako rin kauban bae. Okay. Ako rin may kakuan nila. Mauban mo kog mga motor-motor dia. Ala. Kuan pero mo lagi nang mas maayo man ang natay kauban gud na nay makabadlong nila no. Nga kanang uli na, kuan na. Tanawa ko na guys, kaya ako na lang usa ang naa sa lamisa. Puro na sila tuan na sa gawas. Nag-inom-inom, nag-ber. Okay. Kaya na may busing amuhang kauban ang hinay-hinay ra jud tagkaon guys. Nya kay murag busog-busog naman tanong. Alaka, nagkaraw-karaw pa jud ko dana sa humba, nagkaon kog humba. Ay di man ko tingkaon sa humba pero tamis ilang humba lami ba. So karon magipos na ta nang manghugas ta no. Karon humanon to pamista sunaan na pud mi dani guys. Gasaraw-saraw na pud mi padulong sa diskuhan mi. Kaya kung kauban gusto pa man mga tog diskuhan so nakamotor man mi. Hanggang dito na lang ang aking video. So thank you so much for watching. Bye-bye.